Oy, kinsa ang pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024? Top 10. Number 10 sa listahan way lain kundi si Tony Tan Caktiong. Ang mga negosyo ni Tony Tan Caktiong is mao ni. Number 1 ang Jollibee, sunod ang Mang Inasal, sunod ang Chowking, ihapon ng Greenwich, Red Ribbon, Burger King, og napod siya real estate kauban si Injapsia kana ang Double Dragon. Og si Tony Tan Caktiong na ay net worth na 1.4 billion US dollars. Top 9 sa pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024, walay lain kundi si Lucio Tan. Si Lucio Tan ang tag-iya sa Philippine Airlines, Fortune Tobacco Corporation, Tanduay, Allied Bank, ihapon ng Asia Brewery Corporation. Apo siya eskwelahan nga gitawag og University of the East. Napo siya bangko nga PNB or Philippine National Bank, ug napo siya real estate na Eaton Properties. Og iyang net worth, grabe kadako, 2.6 billion US dollars. Top 8 sa pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024, Jaime Zubel D. Ayala. Siya ang tag-iya sa BPI, Ayala Lands, Ayala Malls nga nagkalat sa tibuok Pilipinas. Iya po ng Avida Land. Napo siya share sa Globe. Iya ng Generica. Og siya na ay 2.8 billion US dollars nga net worth. Top 7 nga pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024, walay lain kundi si Isidro Consunji na naay 2.9 billion US dollars na net worth. Ang iyang negosyo, real estate o construction. Iyan ang DMCI Homes o Semirara Mining Corporation. Top 6 sa listahan sa pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024, walay lain kundi si Lance Gokongwei, anak ni John Gokongwei. Ang ilang mga negosyo is ang Cebu Pacific, Universal Robina Corporation, Robinson's Mall nga nagkalat sa tibuok Pilipinas, sila po ng Robinson's Land, napod sila gitawag na Daiso Japan, The Generic Pharmacy, o kanang gitawag na Handyman. O si Lance Gokongwei na ay net worth na 3 billion US dollars. Grabe kadako. Pero before tayo magpadayon sa top 5, ayaw kalimot sa pag-follow, pag-like, o pag-share ng video para daghan po yung makakita ani o daghan po yung mga cut-on. So karon top 5 na ta, kinsa ang ikalima nga pinakakwartahan na tao sa Pilipinas karong 2024. Walay lain, The Aboitiz Family. Ilang negosyo, Aboitiz Express, Aboitiz Power Corporation. Og na sila gitawag na 3.15 billion US dollars na net worth. Top 4 sa pinakakwartahan sa tibuok Pilipinas, usa sa atong mga idol, walay lain kundi si Ramon Ang. Iyang negosyo, San Miguel Corporation. Iya po ng Eagle Cement, San Miguel Food, Magnolia, Pure Foods. Napo siya share sa Petron o napo siya gitawag nga bangko, kanang gitawag nga Bank of Commerce. Iyang net worth, 3.3 billion US dollars. Grabe. Top 3 nga pinakadato sa Pilipinas karong 2024, siya si Enrique Razon Jr. Iyang negosyo, Soler Hotel and Casino, o napo siya gitawag nga Seaport, kanang gitawag nga International Container Terminal Services. Iyang net worth, grabe pod kayo kadako na 9.3 billion US dollars. Enrique Razon Jr. Top 2 sa pinakadato sa Pilipinas karong 2024, walay lain kundi si Manny Villar. Yang negosyo, real estate. Apil diha ang Camellia Homes, Lumina Homes, Brea Homes, Vistaland, Crown Asia. Napo siya coffee shop, gitawag nga Derjo Coffee Project. Napo siya All Home nga nagkalat sa tibok Pilipinas og Star Mall. Iyang net worth 10.5 billion US dollars. Manny Villar. Og number 1 sa listahan karong 2024 na pinakakwartahan, walay lain kundi ang C. Siblings. Mao ni siya mga anak ni Henry C. Unom ni sila kabuok. Si Teresita, si Henry, si Hans, si Elizabeth, si Harley ug Sir Herbert. Ang ilang negosyo karon mao ni SM Mall, daghan kayo sa tibok Pilipinas. Save More ilapod na. Watson, Uniqlo, napo sila mga bangko like BDO, Banco de Oro, China Bank, ilahapod na. Napo sila eskwelahan, National University o Asia Pacific College. Napo sila real estate, mga house and lot and condominium nga grabe ka mga dagko kaayo. Kanang gitawag na SMDC. Og Ace Hardware. Top 1 sa pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024, ang C Siblings tungod sila kay nagitawag na 14.4 billion US dollars. Og mao to ang top 10 nga pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024. So ang lesson nga atong makuha dere, bisag dato kay sila is ila nang gihaguan pag-ayo gikan pa sa unang panahon. Mao nang karon sila ang nasa pinakataas, sila ang pinakakwartahan sa tibuok Pilipinas. Salamat kayo sa pagtanaw aning video og hantod na pud sa sunod. Ayaw kalimot sa pag-follow kung ikaw nagtanaw sa TikTok, pag-subscribe kung naka sa YouTube karon, pag-like kung naka sa Facebook nagtanaw. Hantod na pud sa sunod og bye.